Maayong gabi kaninyong tanan. Akong pagtahod sa mga kaparian dinhi sa parokya ni Senyor Santo Niño sa Mactan, sa mga opisyali sa simbahan ug sa atong gobyerno, sa mga lain-lain mga ministries, sa atong sponsors ug kanatong tanan, mga taga-Mactan ug mga bisita. Maayong gabi kanatong tanan. Nalipay kaayo ko og dako o dili lang ako hasta ang akong batch nga giordinahan ni aging tuig, no? Kung among balikon og ako personally nakapamista ko dinhi sa unang nobinaryo ni aging tuig. Diakono pa ko niadto og nalipay ko kay nabalik ko karon dinhi aron pagpasalamat usab sa Dios isip usa ka pari. Mga igsoon ko ni Kristo, kung atong tan-aw ng atong kinabuhi, dausahay, anaa ka nato ang katingala, dala sa dakong kalipay. O karon mao ang atong ikaupat nga adlaw sa atong pagpangandam, sa atong umaabot nga kapistahan. O karong gabiuna usab, ato nang gigamit ang liturhiya sa Domingo, ang ikaunom nga Domingo sa ordinaryong panahon. Nakaingon ta nga bisan ang uban makaingon nga nganong sa Cebu daghan man kaayo og dugay ug taas kaayo ang pagsaulog sa Fiesta Senior. Nagtuo sila Putobras Enero pero dili di ay kay nganuman hasta Pebrero nagspit Senior gihapon ta. O kini mga igsuon kini nagpahinumdum og naghatag kanato og katin-awan unsag yod kadako ang pagdebosyon sa mga Sugbuanon og sa mga taga-Mactan dinhi sa atong mahal nga Senyor Santo Niño. Panahon sa kalamidad, panahon sa sunog, bagyo o bisan unsa nga mga kalamidad, atong makita nga daghan kaayo labi na atong sunog sa Mandawi, no? Nakita natos mga mantalaan sa Facebook nga ang mga tao nasunugan. Hurot ang ilang mga kabtangan, pero wa gyud makalimot sila pagdala sa ilang imahin ni Senyor Santo Niño. Sama sa bagyo, bahalag mahurot ang tanan, pero makita natos mga hulagway nga nagbit-bit sila sa imahe ni Senyor Santo Niño. O kini makapatandog kanato nga bisan day sa kalisod, ang mga Cebuano, ang mga taga-Mactan, dili gyud makalimot sa pagsalig o pagtuo ni Senyor Santo Niño. O kini usab akong nasinati ni adtong aging traslasyon kay naman ko na-assign karon sa gihugman mangkos Mandawi sa St. Joseph. Diin gibalhin ang Santo Niño paingon sa Lapu-Lapu sa upon. Daw makapatandog nako magtan-aw sa daghang mga katawhan alas 2 sa kadlawon. Sagol-sagol, dunay adunahan, dunay kabos, dunay matawag natog mga sinalikway sa atong katilingban. Pero nag-usa tungod og alang ni Senyor Santo Niño. O iniglabay namo makita gyud nako ang mga mata sa mga tao nga dili nimo ma-explain kung unsa ang ilang gibati nga naas ilang kasing-kasing labi na paglabay sa imahen ni Senyor Santo Niño. Matod pa ni kanhi Cardinal Vidal atong Arsobispo sa Sugbo, iyang giingnan ang mga kaobispuhan nga kung mga assign man gani mog Cebu, ayaw ninyo tangtanga si Senyor Santo Niño sa mga Cebuano. Tinuod, bisag asang dapit ang mga Sugbuanon, mga Bisaya moadto, kumuingon na gani kag debosyon ni Senyor Santo Niño, dili gyud magpalupig. Og dinhi atong mga nakita mga igsuon ang dako nga pagtuo kang Senyor Santo Niño. Og manghinaot ko nga kining atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño labi na dinhi sa atong parokya sa Mactan
dili lamang kutob sa pagdebosyon, kundili mulambo unta kini mutubo sama sa pagdako sa batang Hesus. Mga igsuon, nining tema nato nining fiesta karon. Unsa toy tema gali nato ron? Di ta magpista ani. Ang atong tema, Santo Niño paglaom sa nagpanaw nga simbahan. Paglaom. Karong tuiga gideklarar sa simbahan ug sa Santo Papa kining tuig Jubilee year, Jubilee of Hope. Diin gipahinumduman kita nga bisan pa man sa kasaba, sa kalisod sa atong kahimtang karon, o gani ato manang nasinati, no? Na ang patay, awayay sa mga leader, dili lamang sa gobyerno, simbahan, sa atong tagsa-tagsa ka mga problema, sa mga kabatanunan, sa atong kalisod, makaingon ta nga perting lisura na. Patyo na, ginikasamahan ang anak, asawa, mag-away na ang mga batanon, magsuyok na diha sa mag-live na. Makaingon ka nga, pagkalisod na ba sa atong panahon karon? Ug mao kini ang pangutana sa diay gipagawas nga sulat ang mga kaobispuhan alang nato. Pangutan-on ko kamo, didto ni aging buwan nagmisa ko sa prisuhan sa Mandawi. Nangutana ko sa tanang mga prisuhan, sa inyong kahimtang, sa kalisod sa atong palibot o panahon karon, may pag-asa pa ba? Misagit sila mingon, duna pa, dunay pag-asa. Og kamo karon dinhi hismaktan, pangutan-on ko kamo, sa atong kahimtang, sa atong kalisod, sa atong kalibog, sa atong palibot, mangutana ko kaninyo, may pag-asa pa ba? Mingaw man, no? Mga igsoon ko rin ni Kristo, doon na pa'y pag-asa. Kaya nga naman, naaman si Senyor Santo Niño ang paglaom sa pumapanaw nga simbahan. Sa atong santos ng Ebanghelyo, mga igsoon, doon ay duha ka klase kining bulahan ug pagkaalaot. Gani, mangutana ta, ngano man nga bulahan man ang mga kabos, nganong bulahan man ang mga gigutom, nganong bulahan ang mga gidaog-daog. Unsa may tubag ninyo mga igsuon? Tungod kay kung atong tan-awon ang kinabuhi isaw sa kakabos, sa tao nga nagsubo, sa tao nga gidaog-daog, wala sa ilaing lauman, kundili ang Ginoo lamang. Wala sila ilaing bahandi, kundili ang Ginoo lamang. Apan sa katapusan, dunay miingon, alaot kamong mga adunahan, alaot kamong mga dato, kamong mga nangatawa karon, kamong mga nangabusog karon, pagkaalaot ninyo. Kung sa'y nakaalaot di ay, sa ato pa, di na lang dito magpakadato, di na lang tamaning kamot, dili na lang dito mo katawa. Mga igsoon ko din ni Kristo ang pasabot ni ini, mao ni ang nakapait ug mo'y nakapalisod nato. Nga kung maabot na gani sa atong kinabuhi ang gahom, ang bahandi, ang kwarta ug tanan, nga mo'y makapabulag ka nato sa gugma ug kaluoy sa Ginoo, mo nay pagkaalaot. Kana bang ang atong kinabuhi wala na lang gyud tay laing gihuna-huna kundili kwarta, gahom, ubisan unsa nga kalibutanon nga makalimuta nga dunay Ginoo, mo nay makapaalaot. Pero bisan pag-adunahan ta, bisan pagduna tay gahom, pero kun kana atong giisip nga kana gikan sa Dios og kini makatabang sa uban, kana mo'y makapabulahan nato. Mga igsoon ko diha ni Kristo, usahay sa atong panahon karon, no? Lisod na kaayo magsigitag sangyaw sa Ginoo. Labi na og ang mga tao mo dili nagyud. Kay ngano man,
dadanas kalibutanong bahandi, kalibutanong butang nga usahay, wa na tay laing tinguhaon, maurag yun, ug makalimuta sa atong tagsa-tagsa ka mga obligasyon, diha sa pagtabang o paghigugma sa atong isigkataw. Mga igsoon ko diha ni Kristo, gipahinumduman kita ni Jesus, o gani, nini atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño, unta, dili kini magmakawang, dili sayang. Kung atong tanawon si Senyor Santo Niño, diha sa imahis iyang pagkabata, batang gamay. Mao na nga ingon sila nga mas daghan ko nung magdebosyon ni Santo Niño kay bata man, di ba? O bata ato ramang lingaw-lingawon, no? Dili man mga saba. Di ganahan mo debosyon atong Hesus nga dako na kay isog strikto. Pero gipahinumduman kita mga igsuon nga si Santo Niño wala nagpabilin nga usa ka bata, kundili mitubo siya sa pangidaron og sa panuigon, dili lamang sa panuigon kundili sa kaalam. Og mausab kini ang atong batunan isip atong pagdebosyon. Motubo ang atong pagdebosyon ni Santo Niño, dili lamang kutob sa sakabata, kundili mulambo kini og andam nga muhatag sa iyang kaugalingon sa uban. Dili ra ang atong pagdebosyon kutob ra nato, kundili ang atong pagdebosyon ni Santo Niño mudako, mutubo og duna tay panahon paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Labi na nining panahon nato karon nga gusto ta kita nay kanunay paminawon, no? Ang usa maghisgot lang tag usa ka kaniya sa bata, kining pagsalig. Usahay mas musalig patas atong kwarta, musalig patas atong gahom, sa bahandi nga naa nato oposisyon, mo nang kusog na kitang manaog-daog, kusog na ta nga mulok down sa uban, labi na sa mga hinikawan ug mga gidaog-daog. Mao nga karon ang usa ka hiyas sa usa ka bata, kining masaligon. Kining pagkamasaligon ba? Doon nato'y istorya mga igsuon. Nga dunay usa ka lalaki, no? Nga diin naglatay-latay siya sa pisi, nga gihigot sa kahoy, no? Naglatay-latay siya og tanang tao nakaingon nga ngilngigan ning taw-anaw. Grabe man og talento, mulatay man og pisi. Pakpakan siya sa tanang mga tao, balik-balik siya, balik-balik. Unya niingon siya, kun kamo hingtuo og misalig nako, kinsay gusto mo sungay nako samtang mulatay ko sa pisi. Walay mitubag bisan usa. Gawas sa usa ka bata didto sa kilid. Mingon ang bata, ako. Gisungay ang bata ug naglatay-latay sila sa pisi. Namakpak ang daghang mga tao ug mibilib gyud sila sa laki ug sa bata. Pag naog sa bata gipangutanas mga tao, dong, may kay wala man ka mahadlok mo sungay adtong laki naglatay-latay mo sa pisi. Miingon ang bata, nganong mahadlok man ko nga ako man tong papa? Sa mga igsoon ning ana ba? Wad-an na ganitag pagsalig sa Ginoo mo ng gamayng problema, gamayng mga kasakit, mga pagsulay sa kinabuhi, mawad-an tag paglaom o pagsalig. Kay ngano man, wa naman tay maayong koneksyon sa atong Ginoo. Mao na mga igsoon, nining piyesta nga umaabot o karong Domingguha, gipahinumduman ta sa pagpaubos sa atong kaugalingon o pagtanaw sa Dios nga siya ang tinubdan sa tanan. Kay ngano man, once gani ang garbo o ang pagkamapahitason sa tao, mao nay usa ka butang nga makawa sa pagsalig o paglaom nato. Kanang mobilib na tag maayo sa atong kaugalingon ba? Unya, wa man ta mosalig og Ginoo,
inigahanos kwarta, inigawa sa imong posisyon og titulo sa kinabuhi, maluya ka o di nakaganahan mo padayon. Atong hinumduman nga ang taong malaumon sa Ginoo bisan sa pagsulay mulahutay, dili mo undang. Og mao kini ang atong palambuon mga igsuon, kini atong pagsalig sa Ginoo ug ang atong dakong paglaom niya. Nga siya ragyoy tubag sa tanan natong mga kalisod. Si Señor Santo Niño ang atong tubag diya sa atong pagpanaw isip usa ka simbahan. Og nini atong tema sa dili pa kumutapos, atong hinumduman, kita usaman kakatilingban dinhis maktan. Unta, mupanaw ta nga maghiusa, dili ta mag-iya-iya, dili ta maggrupo-grupo, kung dili mag-usa ta pagpanaw, isip usa ka simbahan nga malaumon. Ug sa unsang paagi kita magkahiusa, usara po'y makatabang nato ana, kining pagpaminaway sa usag-usa. Kay para nato bisan dias panimalay usahay, wala na kanang pagpaminaw. Sa trabahuan, dili na ta maminaw sa atong amo. Ang mga bata, kabataan, dili na maminaw sa ginikanan. Ang mga parokyano, dili na maminaw sa pari. Nya, pulos kita na magstorti tanan, wala na maminaw. Hinumduman nato mga igsuon, nga kung kita nahigugma sa usag-usa, kita nagdebosyon ni Señor Santo Niño, ang una natong responsibilidad mao kini, pagpaminaway sa usag-usa. Always remember, the first duty of love is to listen. Mabitaw na nga pagpaminaway. No? Mabitaw na nga kanang atong dunggan, ug ato ng putdon, ug atong isikit, mura nag-heart, no? Mura kasing-kasing ba? Sa ato pa, maunay angay na tong buhaton para magsinabdan na ita, magpaminaway tas usag-usa. Kaya aron og magpaminaway na ta, magkasabot ta, magdungan ta sa pagpanaw nga malaumon isip usa ka simbahan. Walay mag-iya-iya, walay magbulag-bulag. Mga igsoon ko din ni Kristo, diya sa panimalay usab, kinahanglan magpaminaway. Usahay manggod, ang mga bata dili na maminaw sa ginikanan, kaya nga naman, ang bana ug ang asawa, ang inahan ug amahan, di naman magpaminaway, magsigi na magstorya, magsigi nagsinagitay, mutuo pa ka ang bata pagpaminaway, mo na'y hagit na to mga igsuon, pagpaminaway, ang unang buhato nato aron atong maangkon ang kayusahan o kita makapanaw nga maghiusa nga malaumon. Uban si Señor Santo Niño. Kanatong tanan moingon kita, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Anindog.